Gilunsad sa 302nd Infantry Brigade sa Philippine Army ang radiodrama nga sugilanon sa kabukiran aron mapaambit ang mga kaayuhang dala sa gobyerno ngadto sa mga molupyo sa kabukiran. Gipadayag sa radiodrama ang istorya ni Kayla, usa ka rebelde na nangandoy og malinawong kinabuhi. Sa pagbalik niya sa sabakan sa balaod, iyang nakita ang laing-laing programa sa gobyerno na makatabang alang sa pagpalambo sa iyang kinabuhi. Malipayon si Kayla nga nakaduog balik og balita gikan sa iyang inahan. Nangayo kini og pasaylo sa pagdani niya nga mosulod sa armado. Madungog na sa kahanginan ug sa Facebook page sa 302nd IB ang maong radiodrama nga sugilanon sa kabukiran. Dili ra ang panawagan sa mga rebelde na mobiya na sa ilang armas alang sa usa ka malinawong probinsya ang gipadayag sa maong radiodrama. Ang NPA bawal cellphone yan, no? Yung mga programs natin, bawal social media sila, programs ng government, hindi makarating sa kanila. But ang NPA mahilig makinig sa drama. May mga ads siya about TESDA, about doling, about e-clip. Gikan sa Negros Oriental, kini si Roy Lomotan sa PIA alang sa MBCV.